Ang pulong sa Dios buhi og nagkalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios. Ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Proverbs 3, 5, and 6, Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. 2 Samuel 22, 2-3. And he said, The Lord is my rock and my fortress and my deliverer, the God of my strength, in whom I will trust, my shield and the horn of my salvation, my stronghold and my refuge, my Savior, you save me from violence. Job 13, 15-16, Though he slay me, yet will I trust him. Even so, I will defend my own ways before him. He also shall be my salvation. Psalm 16, 1-2, Preserve me, O God, for in you I put my trust. O my soul, you have said to the Lord, You are my Lord. My goodness is nothing apart from you. 1 Thessalonians 5, 12-13. And we urge you, brethren, to recognize those who labor among you and are over you in the Lord and admonish you, and to esteem them very highly in love for their works' sake. Be at peace among yourselves. 1 Peter 5:5. Likewise, you younger people, submit yourselves to your elders. Yes, all of you be submissive to one another, and be clothed with humility. For God resists the proud, but gives grace to the humble. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw, it is our routine nga kita sugid sa tanan natong mga sala nga nahimo nining adlaw, aron dili kini mahimong babag sa atong pagbuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gamiton dayon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, ang imong giatubang dili ang pagsugid sa imong masala, kundi tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa karon mag-andam ta sa atong tagsa-tagsa kakalag pinaagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Amahan na mong langit nun, salamat ng lain usab nga higayon sa pagdoon sa imong pulong. Salamat nga mo pag kaming gipabuhi nini nga mong lawas. Na pa kami kalantip sa among pangunaw na kini. Gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, kortesiya ug sa imong grasya, dili kami takos nga magpahimulos nini pa ng imong grasya, imong mga saad
nagapadayon pas paglihok sa among tagsa-tag sa kinabuhi. Nining adlaw ubani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Inaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Ubani kami pinagis pagtudlo sa balaang Espiritu Santo kanamo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga subscribers, our fellow believers who are really following our ministry. So, nagpasalamat ako kaninyo sa inyong pagpadayon, pagkamainiton, ining atong spiritual momentum. Okay? Kagahapon, by the way, ang atong uluhan sa atong pagtulunan mao ang the Christian life, a mental attitude life. Okay? Ang Kristohanong kinabuhi, usa kini kamatang o sistema sa panghunahuna. Okay, kagahapon itong hisgutan kadtong upat ka institutions that God established, and ang naguna ini mao ang volition. Ikaduha, marriage. Ikatulo, family. O ang ikaupat, nation. So, ang nasod mo ikaupat nga katukuran sa Dios. Okay? The fourth institution that God has established. O kita nga niya nining maong nasod na nag-iya kita og kanang katungdanan. Mao ba na binisaya? We have the right. Doon na tayo katungod. Na nag-iya kita katungod sa pagpanalipod ni ining atong nasod aron sa ingon niya na kini maong nasod ato ra gyud ug ato ra gyud, ours and ours alone, so that kung atakihon kini atong nasod sa atong mga kaaway ug musungay sila sa invade nini atong nasod, doon na tayo katungdanan ug katungod sa kanang abog kanila, that we have the right to drive them away. If not, yung pusgayon sila. Kill them just like what the Israelites and the Jews did. Sanglit, gimanduan man sila sa Dios sa pagbuhat niya to. Mao kani hinungdan nga nga dili sala ang pag-adto sa gira. Moadto sa kanang panggubatan ug mopatay sa atong mga kaaway, dili sala. Get this. It is only killing a person or persons tungod sa imong kasuko, imong pagdumot, imong kanang pagka mapanimaslon, or any of the mental attitude sins nga kini mahimong sala. So I hope na klaro na nimo. See? That is the reason why nga ang matag aksyon nga atong mabuhat, what is far more important, mao ang unsa ana sa sulod sa atong una-una ug dili kaayo sa atong kanang panlihok or action, not so much our action. So I hope na kuha nimo na tungod kay kung atong tutukan lang kini outwardly, human viewpoint, because in human viewpoint, God is only what is visible. Diba? If you kill somebody, be it in war or not, it's still the same killing. See? It's still the same killing. Killing, be it in war or not. Ito bas gira o dili. Mga ka na hinungdan nga, when you use human viewpoint, mugamit na rin ka mga tauhan ng pangunahuna, and you try to argue with people outside, lantugi ka na sa mga tao dito sa gawas, naturally, mo nga tarungan, yun sila, muingon, yun sila, well, that's all the same.
It's just plain killing. Ug sanglit pagpatay man ka na, it's all committing sin. Wrong. Mao ba ito ang iyon ni mo kagapon sayop. Sayop ka ng panguna-una. Why is it wrong to say that since it's all the same thing, killing, sa ka na? Ngano man? Ngano sayop man? Tungod kay ang Diyos, wa magatanaw sa binuhatan sa pagpatay. Kundili, unsay ana sa tunguna-una. Kaya ang punto ko niini mo kani, when the act of killing was being done, unsa may diha sa imong una-una. You see? Dako kayong diferensya na, di ba? Now, ako kakaroon ng tagan og ehemplo right there sa daang pakisaad. Kana, may kalabutan kini sa atong mental attitude o giun sa man sa pagtanaw sa Dios or how does He view our mind. So, mao na mo ta sa daang pagisaad nga panahon. Now, let us have our minds now set dito sa daan nga tugon. Okay? Or Old Testament. Daang pagisaad nga panahon. Particularly during the time of David. Okay. Nakaila ba ka ni David? Do you know who David was? Well, okay. Unsa may kinadak ang butang nga nabuhat ni David nga mo ay nakapa-well known kaniya dito sa daang pagisaad. Unsa man? Unsa may mong una-una? What was David's greatest performance during his days na dili nato makalimtan? Oh yes, ang iyang pagpakigasdang, pakig-away, his duel with that fierce giant nga si Goliath. Now, sa pag kanang bungat nato sa ngan nga David, by mentioning the name David, unsa may musuod siya mga una? Di ba si Goliath ang kaaway ni David? But unsa pa? What else do you know about David? Do you know about David's life? Sa wa pa mo abot si Goliath? Bueno, unsa may trabaho ang David? Or what did he do? Tubag? Magbalantay og karniro as a shepherd. Okay? Well, naibaw ka, in the ancient world, or during the time of David, kung ikaw usa ka magbalantay sa karniro, naganghupot ka sa kinaubsan nga kanang profesyon. That was the lowliest profession one can have. Ang magbalantay sa karniro. O with that odd job, kini kong mga magbalantay sa karniro tend to be easily forgotten by the members sa ilang pamilya. Sanglit na ay mga panahon nga kini silang mga magbalantay sa karniro kanang dili makauli sa ilang panimalay. Tungod kay sila obligado sa pagbantay sa ilang their flock. They are obliged to watch over their flock for 2 or 3 days. So, ibaw ka, if you were a shepherd during that time and you notice that ang imong panon, Visayan, that your flock has already traveled mga 5 o labaw pa kamilya just to look for greener pastures. Maobligar ka to stick to where they go. Uban lang yung kanila. Ug mao ka nahinungdan ngano nga ikaw as magbalantes karniro dili makauli sa inyong balay. You see? So, it would be like going to some kind of a camping. This time, camping with your flock sa imong panon. Yes, it's true. That is what shepherds usually do
during that time, itong ilang panahon. Because they could not just let their flock go home and walk 5 or more miles late in the afternoon and then mubalik na po pagkasunod adlaw to the same pasture early the following day. Now, mura og maingon ta nga time consuming ra po na. Kapoy ra kayo. Tiresome thing to do, isn't it? So, unsa man gyud sagad nga buhaton nining mga magbalante sa karnero, usually do during David's time was to gather their flock, ilang tapukon ni ilang panon kung mangit-ngit na, sugod na og pagkilom-kilom, and then they would have their flock stay overnight as wherever place they have stopped. Kung diin sila mohonong, and the shepherds alabay na lang pos gabi uban kanila. That is why dinhay mga panahon nga ang mga magbalante sa karniro di na muli even for weeks. And mao to'y trabaho ni David. Now, by the way, pila man ka mga igsuon to si David? How many brothers did David have? Nibaw ka ba? Or can you name each one of them? Okay. Kinsa man ang kinamagwangan. Gitawag tong ilang kamagwangan og Eliab. Kinsa may sunod ni Eliab? Abinadab. Kinsa may katulo? Si Shammah. Kinsa kaupat? Now, kinis David dinha siya 7 ka mga igsuong laki. O kinis David mo ikawalo. Now, that's what some people call family planting, dili family planning. Di ba? Now, kung sa man itabo ni David, mutana ko niyo, what happened to David? Nga naman nga na ilado magito sa David. Not to mention that popular incident he had with Goliath. Nga naman na popular magito sila nga kinisiyas David. Why did he become so well known? Now, naibaw kapag unsay nakapa popular ni David? Unsa may position, no? High position do you think nga na kabot yun ni David? Tubag? That of a what? That of a king. Hari. Kasi David, hari. He was. Or he just started as an ordinary shepherd. Panahin mo siyang hari. Just imagine, gikan sa pagka magbalantay karniro, ngadto sa pagkahari. Karon, why did he become, or how did he reach the position of king, gikan sa iyang pagka magbalantay karniro? Unsa man? Who was the king nga gipulihan ni David? Si King Saul. Okay? Now, how was David chosen to be king? Yun sa man. Pagkapili ni David nga hari. Yun sa man nila pagkaibaw nga si David gyud maoy mupuli ni Saul, trono ni Saul as king, nga in fact David could hardly be seen. Lugos ang ganin ni makit ang tungod kay kasagad sa panahon niya in the fields nga nagabantay gyud sa iyang mga panon, watching over his flock as a shepherd. Ang pangutana nako mao kini, how was it known nga si David mao ang mupuli ni Saul sa iyang trono ingon nga hari? How was it known? Okay? Now, atong ablihan karon ng Biblia diya sa 1 Samuel, Kapitulo 16, versikulo 1. 1 Samuel 16:1. O kini nagkanayon. The Lord said to Samuel, oh, by the way, do you know who Samuel was? Kailan ba kang Samuel? Kini si Samuel, mo kini ang pinili, gidihugan kini nga propita
atol sa panahon ni David ug ni Saul. Okay? Ug ang Dios, ang Ginoo, miingon kang Samuel, how long will you mourn for Saul? Sao man mo pagbangutan kang Saul? Now, why did Samuel mourn for Saul? Si Saul, buhi pa man. Sa dihang si Samuel was mourning for him. Why was it so? May bawa ka bang ano? Tungod kay si Saulo. Do you know what happened to Saul? Because Saul is A-U-L, went into reversionism. Na reversionista man. Or what most Christians call backsliding. Kini si Saul, who was a king, nahimong reversionista. Ug busa, ang Ginoo misulti nga tuwing Samuel. How long will you mourn for Saul? Padayon, since I have rejected him as king over Israel, it's the Lord saying this. Ang Diyos, ang Ginoo may nagsulti nini. Now, sa laktod nga pagkasulti, to make it short, ang Ginoo mao ang pili ug hari. It is the Lord who chooses a king. Okay? Dili pinaagi eleksyon o pinaagi nga anang maong proseso. Apan ang Ginoo mo pili whoever was the king. Padayon, fill your horn with oil and be on your way. I am sending you to Jesse of Bethlehem. I have chosen one of his sons to be king. Padayon, versikulo 2. But Samuel said, how can I go? Saul will hear about it and kill me. Now, tanawa ra gud na. Si Samuel, dili kay wa kinahadlok sa Dios, hadlok siyang Saul. Una-una na. And it was in his mind. Diya sa iyang hunahuna. Now, so ay ragod pag kanang imagine kini si Samuel, propita ni sa Dios, ha? And it was possible for him to talk directly ngadto sa Dios. Sa laing pagkasulti, matagi gayon ni si Samuel mo address ngadto sa Dios, pinaagi sa pag-ingong, Lord, God would answer him, yes, Samuel. Just imagine that. No, naala na. Mutubag ang Diyos. No, niining tungura, si Samuel, mitugan ngadto sa Diyos nga, the moment Saul hears about it, he is going to kill me. Natanawa na. That is often the case for man. Maugid na sa agad. Kanang dangatas tao. Maunay natural na tao. Sometimes, mahadlok tag tao rather than of God. Di ba? Usahay, mauwaw tas tao rather than being ashamed of God. Well, kabahin ni Samuel, ang pulong sa Diyos were so clear nga buot niyang si Samuel muadto sa usa ka dapit, particularly to Jesse of Bethlehem. Apan si Samuel hadlok man muadto. So sanglit, he felt nga patyon niya ni Saulo. He felt that Saul might kill him the moment nga makadungog about it, makadungog siya bahin ini. You see, well, it's not only Samuel who experienced that kind of incident, wherein he failed in that kind of test. There was another prophet who likewise failed in that particular area. Who do you think was he? Kinsaman. Do you remember that other prophet who feared to death, na hadlok og patyon, who ran away to the mountains, mitago siya sa kuiba? Do you remember who that prophet was? Elias. It was Elijah. Okay? Now, padayon na guta. Let's continue going over the verse. Saul will hear about it and kill me. So, ang Ginoo nagkanayon.
take a heifer with you and say, I have come to sacrifice to the Lord. Now, tanawa na. Bisa ng Diyos seem to be telling some kind of an alibi. Huh? Nakita nimo, yun sa Diyos pag-timan that very situation. God did not say, do you know what? Well, God could have said to Samuel, well, don't you trust me? Yes, God could have told Samuel that way. Mahimugot. Apan, sanglit ang Ginoo nahibaw man, tungod sa iyang pagka-omnisyente, nga Samuel was just using human viewpoint. You see? Tawahanon rag yung mga pangunahuna in that particular area. God handled it in His own perfect way. Kita nimo? Mao ka na hinungdan nga no. Aron sa ingon niana, in order to encourage and motivate Samuel to go to that katong designate na lugar, God wanted him to go. Ang Diyos, nag-disenyo siya some kind of an alibi or kanang excuse for Samuel. By unsa? Iyang gitambagan kini Samuel to tell whoever would ask him what was he doing in that place, that he was going to offer a sacrifice to the Lord in that place. Kita nimo? So ato yung padayon. Versikulo 3 sa 1 Samuel, Kapitulo 16, kini nagkanayon. Invite Jesse to the sacrifice, and I will show you what to do. You are to anoint for me the one I indicate. Versikulo 4. Samuel did what the Lord said. When he arrived at Bethlehem, the elders of the town trembled when they met him. Nangurog sila. Now, why did the town elders tremble when they met him? Nga naman. Abi ni mo, kung ikaw mo'y gidihugan nga propita yan tong panahon na, you're really considered a VIP, a very important person gyud. You're even revered. Gitangod ka, gitahod gyud ka, kanang you are revered, respected, and honored. Labaw pa sa ka kongresista or senador or any bigwig for that matter. Karon si Samuel, ang propita, was highly respected. So much so, nga ang town elders sa Bethlehem, nangurog lagi sila when they were meeting him. Sa pagkakita nila. Now, yes, they were trembling. Nangurog sila. Kuyapan na sila. But they themselves did not know that Samuel himself was trembling too. Utro mo po siyang ikuyawan. Si Samuel was himself trembling samtang siya atubang sa mga elders tungod kay kita raman who very well know that he was trembling according to what it says in the verse. That even before he went to Bethlehem, so pa siya mo to Bethlehem, nadok na siyang daan. Di ba? So, versikulo 4. Nagkanayon kini Samuel did what the Lord said. Sa dihang abot siya dito sa Bethlehem, ang mga elders sa lungsod trembled when they met him. They asked, do you come in peace? But why is this so? Tubag? Tungod kay niadtong panahon na, whenever the prophet declares that kining syudara makasinati og kanang uwan og kayo, the city will experience rain of fire. It will really rain with fire. So, nahinumdum ka pa ba that kind of instances in the ancient times? Ang propita could say, this or that city is really sinful, full of sin. Mo hinungdan nga no, nga si Samuel, miabot,
The town elders were already suspecting and expecting a big punishment o disiplina gikan sa Dios. Ug sa may tubag ni Samuel, versikulo 5, mitubag si Samuel, yes, in peace, sa kalinaw. O gibog, there was a big sigh of relief na kanang nahupayan yun sila. Salamat at last. Tungod kay ang Bethlehem this time is not yet facing destruction. Padayon sa versikulo 5, I have come to sacrifice to the Lord. So miingon siya, I come to sacrifice. Wa siya moingog, I come to choose a new king. Wa. I have come to sacrifice to the Lord. Consecrate yourselves and come to the sacrifice with me. Then, iyang halad kato si Jesse, consecrated Jesse and his sons, o iyang giimbitar sila ngadto sa sacrifice. Sa layang pagkasulti, they already have gathered together. Jesse and his sons, nga dito na nagkatapok na sila. Verse 6, sa dihang miabot sila si Samuel nakakita ni Eliab, o he thought, surely the Lord's anointed stands here before the Lord. Apan nga naman. Nga naman nga si Samuel take a sharp look at Eliab. Nga naman. Well, si Eliab must have been a very handsome guy. Tingaling labihan pagkaambungan at ni Eliab. Mo itong nakaingon kadto si Samuel. Now, og si Samuel, nakurat siya. Og na ingnon ta na impress gyud sa hitsura, barog ni Eliab. Eliab must have been a very handsome. He must have been a tall guy with fair complexion o maingon ta real macho man. So, kini si Samuel nag-ingon sa iyang kaugalingon, kining tawhana must be the one na ako'y feeling nga he is the one to become the king. Baw ka, that very moment, kini si Eliab, nagkupot na ni siya og labihang kataas nga katungdanan dito sa armed forces of Bethlehem, that of a second lieutenant. Moto'y iyang ranggo. Nga, at the time Eliab arrived, he was elegantly wearing his military uniform, ingon nga lieutenant, teniente. So si Samuel, labihan ko niyang pagka-impress sa military pose ni Eliab and his real manly appearance. So si Samuel nagkanayon sa iyang kaugalingon, kinig yung tawhana. He must be the one. Na versikulo 7, apan ang Ginoo nagkanayon ngadto ni Samuel. Samuel, do not consider his appearance or his height. Ayaw. For I have rejected him. Moto'y sulti sa Ginoo. The Lord does not look at the things man looks at. You see? Man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. That is what God told Samuel diya sa versikulo 7. Now, sa atong pagtanaw niini, very clearly, nga ang Ginoo nagatanaw ngadto unsay sulod what is inside us. That means what is inside our mind. So kung balikon, God looks at our mind. Apan ang tao only looks at what we have outside, meaning our outward appearance. So, ang kinamugwangang anak ni Jesse, wa mo kalifikar sa standard sa Dios. Wala. Nga naman. Do you know why? Tungod kay what was in Eliab's mind was what? Evil. Dautan man dito sa sulod sa iyang una-una. He was impressively handsome, macho man outside, upon he was
awfully rotten, evil inside. Nakita niyo? So, what they did was to let Jesse's sons, all of them, tanan yung mga anak ni Jesse, to make some kind of a pass-in review. Nga naman. Tungod kay ang pagpili sa kahari, kinahanglan, has to be made from among Jesse's sons. So, here comes the first son, then the second son, the third son. And Samuel said, they are all handsome guys. They are all macho. They all have good posture. On the other hand, God kept saying, they are all unqualified. They are all useless. They all cannot pass. Kita ni mo? Busa, si Samuel, nutana, umingog. Mao magaling ni. What are we going to do next? How will we be able to pick the next king from among these guys? Until finally, paminaw, ang ikapitong anak nga laki gihangyo to pass by. Yes, ang ikapitong anak laki. Meaning, ang katapusan sa mga laki, he still did not pass. Wow, gihapon mo pasar. Because where do you think was the eighth son? Well, ang ikawaw nga anak, dito sa kabukiran, nanimahon na yung tao na siya, karniro. Right? He was smelling sheep. He was in the hills, day in and day out. Mainungdan nga siya, nanimaho, karniro. At this point, si Samuel nangutana, are these the only boys you got? Why did Samuel ask that? Nga naman nangutanam siya. Tungod kay si Samuel, nahadlok when he noticed that not one of the 7 boys who passed by passed in that kind of selection. Ang tanan nga 7 ka mga laki, hagba, they flunk. And he has not seen any other one passing by. Kita ni mo? Tungod kay ano? Tungod kay samtang si Samuel nagahimo og pagpili, he was only using human viewpoint. Nakasabot ka? Tawanon raman ang iyang kanang tinir sa una-una. Human viewpoint. Si Samuel used only his own thinking, human viewpoint in making his choice. Mayo kay dihay Diyos. Go that there was God. Had there been no God, it could have been tragic to the king of Israel at that point in time. Kita ni mo? Now, nakita ba ni mo karon? Unsa ka mahinungdanon, bililhon ang funksyon sa atong una-una? So at this point, si Samuel ang utana ni Jesse, are these all the sons you have? Maura ba ni? What was Jesse's answer? Ibo ka? Para ba? There is still the youngest. Oh, so they are 8 then. 8 di sila. Apan, pagkakaroon, tuwa siya atiman sa mga panon, sa mga karniro. Si Samuel miingon dayon, send for him. Paaniha dayon kana siya. Okay? So karon, ito yung padayon, ha? Just give me time. Kaya ato ning hinahinayag hisgot kining puntuha nga kulbahinam kini. So, paniya, send for him. Now, well, si Samuel seemed to sound disinterested sa dihang mingon siya, send for him. Ibaw kang ano? Well, you would be interested to pick someone who is just a shepherd to become king? Busa si Samuel seemed to sound like saying, okay, just send him here. After all, there's nobody left among your sons. Gawas lamang niya ng imong kamanghuran, ng imong giingon. Ibaw ka,
whom Samuel was interested in. Mao kadtong kinamagwangan sa mga anak ni Jesse. Tungod kay siya labihan sa pagkaambungan. He was very handsome. But in a shepherd, magbalantay karniro, kinsa may mainteresado ini. So, si Samuel was kind of saying, well, tungod kay ang Diyos may nagingon, etc., etc., never mind, it's okay. So, he was kind of dissatisfied. Huwag siya kanang malipay. O kitang mga magtotoo, sometimes, or even oftentimes, anaan ni ining matang sa atong pagtagad o reaksyon ngadto sa mga circumstansya of that sort, that of a desire that cannot be carried out or materialized. Isn't that true? Di ba tinuod na? So let us always remember here, duman gyud nato kini, that every time nga mogamit ta og divine viewpoint in whatever we do, kanang maong butang nga we do is nothing but divine. Sabot? So, ano sa may sunod? Ang tatabal, padayon tayo, versikulo 12. So he went and had him brought in. He was ruddy with a fine appearance and handsome features. O ang Ginoo na kanayon, rise and anoint him. He is the one. Nakurat si Samuel. Samuel was stunned. Do you know why he was stunned and shocked? Tungod kay ang pagpili sa Dios dili sama sa pinili as tao. Do you get the point? Okay, naipangutana. At that very moment, was David spiritually mature or not? Mao ni pangutana karon. Why did God pick David at that moment? Ngano man, what did God see sa diha sa kasing-kasing usaw-nauna ni David? Did God see doctrine? Perhaps you would say yes. Well, naturally, because it was he who was chosen. Siya may ipili. Pangutana. Diin man makuha ni David ang mga doktrina. Where did he get? Well, in those days, may simbahan yan to, having a Bible study, pa man to yung mga taping ministry o recording ministry o YouTube o pa'y TV o pa gani radio nitong panahon na, diin man kuha ang David ang mga doktrina. Well, si David nakakaton sa mga doktrina samtang siya nagaatiman sa iyang mga panon while he was busy tending his sheep. He had his mind set to spiritual things, and it was from them that he gradually learned and learned. Ug mainungdan, he kept on growing and growing and growing in the Word of God. Kita nimo? Doon siya nga si David mo misuwat sa libro sa mga salmo. Samtang siya nagabantay sa iyang mga panon. Mo kinihinungdan nga siya nakasuwat nitong Salmo 23. As he said, the Lord is my shepherd. He actually took as an example his main work of shepherding a flock. Gisuwat niya that particular book samtang siya nagabantay, kanang atiman sa iyang panon. God is likewise watching over and tending him as a sheep. Kita nimo? That of taking the flock to greener pastures, taking the flock to valleys or hillsides, just so they can drink refreshing cold water. Mao kana ang hulagway ni David. That's how David pictured the Lord as he takes care of his children who are likened to sheep. Now, gihulagway ni David ang Ginoo samtang kini nagatiman sa matag usa ka
kanang karniro inside his flock. Sud sa iyang panon. The way he tended them, the way he sacrificed for them. Kita nimo? Kini David actually bested his 7 older brothers in so far as divine viewpoint was concerned. No less than Samuel himself was bested by David. He even bested his own father. You see? Ibaw ka si David, dinhay labis kadaghang mga experience siya. At times, he would tend his flock. A lot of them. You know what his experiences were? Ibaw kung sa iyang mga kasinatian. One of those experiences was sa diyang usa ka adlaw niya na usa sa iyang mga karniro gitukob og leon. Did you know that incident? Did you know David experienced that? Now, naibaw ba ka niya ng istorya, ha? Or you did not? Yes, David did experience that. Iya katong na sinati. Ug usa sa iyang mga panon sa karniro, gi kanang signit kini. O gikaon kini sa usa ka leon. Ibaw ka? Sa diyang ang leon maka-signit kanang karniro, it takes time for that lion to eat the sheep. Mo kaon parang taon-taon. It would at first bite the sheep. It bites it real hard. So, to weaken the sheep and to prevent it from running away. Mo man ay ilang paagi ni mga leon. Now, so ang leon musugod og kaon sa kanang unod sa karniro as soon as it notices the sheep to be dead. See? Kung nakita niya nga patay na, anak pa siya musugod og kaon. Now, may I ask you a question? If you were the one watching over the sheep, paminaw, and you suddenly see a lion snatching one of them, unsa may imong buhaton? Unsa may imong giunahon ng buhaton, be? Remember in those days, why mga kanang pusil, wala. Why mga shotgun, why mga armalite, or any of the modern weapons na niya kita karon panahon na. No, there were none. Now, what was David's only shield or weapon niya yung gigamit to protect his flock? Well, only some kind of a slingshot. Pintik, di ba na Visayan? Pitik, you see. Wherein he used small stones, gagmay mga bato, ingon nga mo iyang kanang bala. And of course, ang iyang staff, diin iyan ning gamiton sa pagbira in grabbing the neck of a sheep about to fall or stumble. Mao katoy muray iyang nagamit. That's all he got. Pintik o tirador, di ba mo na? A slingshot and a staff. Sungkod o baston. Now, kung sa manitabo niya itong insidente, did David just say, well, never mind, that one sheep being attacked by that lion, I don't want to risk my life fighting that lion just for one sheep. Mingon bas David? No. David did not say that. Instead, iyang gigukod kining maong leon, beat its head, bunala niyang first, real hard. Iyang gibunalan kini hala until it died, rescuing that poor sheep. Well, you might ask me, tinuod ba ko na? Yes, it is. Now, you probably ask me a verse that supports that incident. Yes, I'll give you. Akong tagaan. But now, you know, nga si David, dinhay doktrina, sanglit, ana-anak kita karoy Salmo 23. Okay? Inumdumi ang Salmo 23. Okay, now, what do you think is our basis in claiming nga si David really went after the lion, he ran after the lion? Be? Tubag? It is in the book of Psalms.
Always remember that the book of Psalms was written by kinsa? David. Samtang siya nag-atiman sa iyang mga karniro. Okay, let us find out. What part of Psalms? Itong hinahinayan eh. What part of Psalms? Okay, open your Bible. Diya sa Salmo 27 o musugod tas versikulo 1. Kung sa may gisulti sa versikulo 1. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? There you are. In those days, if you wish to fight against David, you should never retreat. You should never run away. So you better think twice. Og nahibaw ka ba ngano nga wag yu kahandok sa David? Do you know why? Continue reading that verse. The Lord is the what? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid? Mao ka na ang Salmo 27:1. Ug uban niya ng iyang kaisog tungod sa iyang lig-on nga pagtuo sa pulong sa Dios. Mahadlok ba siya? Just one lion? So what happened? Well, si David migukod niya itong maong leon. Bunala niya ang nini so hard, beat it until it died. Apan tingali mo tana kag, where is that story about David really running after a lion? Now this verse only pictures us about David's what? Unsa? Kalig-on, kaisog ni David. David's courage. David's having no fear. Sa laing pagkasulti, si David was not a yellow belly. But pa sa butalwan. He was not afraid. He had no fear. Was not nervous type. Wa mapraning. You see, he did not freak out. No. Now, let us try to find out. Kana yung maong versikulo which tells us that David really ran after and killed the lion. Let us go back to Samuel. Balik ta. But this is really written by Samuel himself. Okay? Now, abrihi. Diya sa 1 Samuel, Kapitulo 17, versikulo 34. But David said to Saul, by the way, this is the very moment na si David mo atubang na makigharong na ni Goliath tungod kay gimanduan man siya ni King Saulo to kill the Philistine giant named Goliath. Okay? So ang unang bersikulo nagkanayon, but David said to Saul, your servant has been keeping his father's sheep. Now, dinhi, niining maong higayon at this point, David has already been chosen to be king. Okay? Sa laing pagkasulti, si Samuel already poured oil from the horn over David's head. Gidihugan na niya. Padayon, sa versikulo 34. And there came what? There came a what? A lion, and a bear, and took a lamb out of the flock. Versikulo 35, and I went out after him, and smote him, and delivered it out of his mouth. Kita niyo? Continue reading. Yan ang versikulo. And when he arose against me, I caught him by his beard, and smote, meaning bunalan, meaning beat him, and slew him. Do you see that? Kita niyo na? Now, nga namang nahimo man itong David, Tanong ko nimo. Where was David able to do it? Okay? Aros pagtubag niya na, mubalik ta dito sa libro sa Salmo. Salmo 56, versikulo 3. And by the way, it is still David nga mao'y nagasuwat ni ining maong libro. Okay? Kung sa may gisulti diha. It says, what time I am afraid? Oh, so David also got afraid? What time I am afraid, David says,
I will trust in thee, O Lord. Nakita niyo na? Can you notice how strong was David's faith in the Lord? No wonder he was able to kill that Philistine giant, si Goliath. Yes, ang pagtuo ni David ngadto sa Dios, why kanang panas, why pag-usab, unwavering, unaffected by any kind of challenges. And yet, he emerged victorious over those challenges. Nga naman. Not only because he had that unwavering, uncompromising faith ngadto sa Dios, apan diha siya'y paminaw. Diha siya'y Diyos nun nga mga pangunauna. Divine viewpoint in the right lobe of the mentality of his soul. Okay. Mubalik ta dito sa 1 Samuel 17 verse 36. O kini na kanayon. Thy servant slew both the lion and the bear, and this uncircumcised Philistine shall be as one of them. Kita nimo? Did you get the point here? Samtang si David nakigharong kang Goliath, unsa may diha siya una-una? Mao kini. Well, I was even able to kill a lion and a bear, and now this big guy, the very guy I'm clearly commanded to kill, kita ni mo na. But what made David well known was that victorious fight he had against Goliath. Sa diyang iyang gipatay kinis Goliath, ibaw kang ano? Tungod kay a lot of people witnessed that incident. That is why. But when he killed that lion and bear, nobody saw it. Di ba? Why nakakita? Pangutan na. Unsa man ining duha ka insidente ang mas importante? Is it when David killed the lion and the bear? Or when David killed Goliath? Which do you think ang mas importante? It's that incident sa diha nga gipatay ni David ang leon ug ang bear. Because why? It was testing. It was to test David's doctrine in his soul. Ang leon, the lion and the bear were used to test David's doctrine. Because nga naman, you know why? Tungod kay, had David failed or flunked that test, he would not have been able to defeat Goliath. Do you see that? Kita nimo. So mo to gitistingan siya. So don't you see how important one's mind is? Kita nimo. Unsa kami nung danon kini atong panghuna-huna. It's what is inside our mind that God is after. And that is always God's basis in either disciplining or blessing us believers. Always. Kanunay yun. It is always what we have in our mind, our mentality of our soul, nga mao'y basihan sa Dios sa iyang disiplina o panalangin kanato. So in the case of David, siya nahimong mananaog tungod kay iya lamang gibase ang tanan sa iyang kinabuhi ngadto sa Dios nun nga pangunahuna. On divine viewpoint. The vigor of the doctrinal mental attitude is illustrated in the life of young David. Paminaw, si David brought divine viewpoint to bear against any array of challenges ug siya mitungha nga nagmadinaugon. Yes, David emerged victorious over the Goliaths of life. David emerged victorious, mao na tactical victory, tungod kay siya mapaubsanon, matudluan, ug siya nagakat-on so well the principle of James 4:6. God opposes the proud, but gives grace to the humble. Thus, si David giuswag. Kinsa nag-uswag kaniya? Who promoted him? By God. Therefore, we can definitely but safely say that the Christian life is a mental attitude life.
Ang Dios nagamando sa matag magtotoo sa pagbag-o silang huna-huna. Saturate his mind with the divine viewpoint to be able to live the unique spiritual life, which is a supernatural way of life. Thus, as such, it demands a supernatural way of execution. Dinhi mao man kini nga atong pagtuon ba hiniining the Christian life, a mental attitude life. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, we are going to close our Bible study this day, directed towards those who are without Christ, without hope, without eternal life. This is a moment in your life. No matter what you think, no matter what you believe, it is a moment of consideration. It's a moment to put everything else out of your mind and think about the person of the Lord Jesus Christ. Now, what does all this mean? Unsa may Kristyanismo? Christianity is Christ. It is a relationship with God through Christ. And there is only one way to have that relationship. Samtang nagasulti ang balang kasulatan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga maayong binuhatan, works, all the works you can do have nothing to do with your relationship with God. Ngano? Tungod kay kita mga makasasala. Ikaw makasasala. Because you are not perfect as God is perfect. Because His righteousness, God's righteousness, has to reject unrighteousness. And you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, that is where Christ comes in. That is how important our Lord Jesus Christ. He died for you. He died for every member of the human race. He did not care whether people rejected Him or not. He died for them. That is God's grace. His absolute grace. So, akong lakturon sa pagsulti o pagpainom kanimo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining higayon sa among pagpahimulo sa imong grasya. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo. Unsa kami ng danon di ay sa unsay sulod sa among pangunahuna. Ang imong pangunahuna mo'y gikinahanglan nga among gamiton, dili ang mga tawhanong pangunahuna. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo nining bahina. Pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon sa among pagahisgutan, pagatunan nga mga kamatuoran kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.